Good morning sing tanan. Kinsa pay nga mata diha. Pero tagay sa kunyog tuslok. Tuslok ka sa ninyo daan usa mo mubiya. So mga guys, today is April 30, 2022. So ang atong previous result is so kini akong gihatag ninyo ha, kini akong number gyud 2 PM kini akong number gyud, pwede na ninyo patdan, ay mo kalimot, pwede mong pusta sa STL Mindanao and Visayas na diha, perminti dyan ang bukuan ang STL Visayas Mindanao. So ang 9 PM is 170 buangan ng miruhay. Kana yung 163. Gibutang dyan na ako sa akong video sa katong liti baybay. Wa jud magdugay hingawas. Ang code sa what sa kadiyot ha. Mga guys, ang previous na to result 2 PM is 136, code is 482. Nya kinibi ang akong code sa dinhibaya, mugawas baya pud ni siya. Mugawas kung kamao lang gyud mo. Tapos ang 5 PM 190, code is 409. So ang 173 sa 9 PM 173, code is 458. So mao na iyang code ha. Ang code ang tarongon mi. Mao na iyang code. Ang code niya is mao na ha. Ako padulan kay naarba po usahay nga mga idadaran mga ang edad nila sa 70 65 di po taon. Di gitaw po klaro sa number. Lahi na po nilbong na natin idaran kay ang atong panungog, ang atong pagtanaw, iba-iba na jud. Kung siya, mga guys, aring napunta sa seat E. Ako gipahinumdum ninyo nga kining akong numero gawas STL o national o STL Visayas Mindanao. Unya kini biyang akong numero kung what sa kadita seat E humano sa ni gyaw-yaw ng atong numero isa na to usa ko magyaw-yaw lain kit para di mo maglibog. Diri na ta sa seat E ha. Ako ning ko anong jud ako na kong number kay ang nabi usahay pud ididara na ba maglisod na pud taon og kon 980 257 tapos 068 tapos 529. Mao ni seat E ha. Seat E na to, mao ni ang seat E. Nya pili lang mo ana sa inyong ko. Wa mo ko mag-ingon yung hotdan ninyo kuha. Pili lang sa inyong mga pusuan. So mao na ang seat E. Okay? Mga guys, ako ning pag-like sa mo diha, like sa taon ko ninyo taon. Kay diha naman ta malipay na i-like seat B. Ari na po ko sa seat B ha.
Okay mga guys, mauna ang seat B. Seat B ha. Mauna yung seat B. Seat B. So screenshot na ninyo kay ako na papason. Okay? Mauna siya. Ari na punta sa seat C. Seat C na siya ta. Okay, screenshot mga guys. Gilagko dyan na ako mga number kay para kani may edad. Galisurupan lang tao yung mga eyeglass. Gikuan na nako para makaklaro dyan mo. Screenshot. Okay? Okay. So, dirita sa atong special hot number ha. Hot number. No na to special hot number. Syaro di pa di maklaro, di ba? Screenshot sa ni screenshot. Aray na punta sa maintain for 3 days ha. For 3 days. Muna ha. Screenshot. So, don't forget to always rumble ha. Rumble ito dyan na. Kay para dili ta magmahay. Sakit ba yung pagmahay baya. Yung basi bukan taon niya ta. Ulahin na ang pagmahay, di ba? So, so always rumble jud ta. Unya, saan naman to? Kurog naman to. Always rumble jud ta mga guys niya. Kuan kanang kung panalitan gani ang numero nato karon o unsa magani, pwede kani oldro na ni siya. Oldro na ni akong gikuan ninyo. Oldro. Unya, kanang review hato ninyo ang akong gikuan gahapon sa 29 kay basi naa sa dito ang mugawas karamihan ben ako mugawas seat E or seat C nya. Tanawa sa niyo review pag-reviewon jud na niyo kadakon kay karamihan baya no ug di mugawas ako biging number mugawas man gid siya pero karon adlaw o ugma ana siyang gawas. Unya ugma sa buntag mga guys kung kinsa ganitong magpa-coding or lucky number, ako na ni siyang gi-separate ang akong pag-vlog sa number para di mo maglibog. Kay libog kayo magsagol ang manghatag kog lucky number, yung maghatag kog coding. Nag-vlog pa ko ani taas na kayong oras. Gina-skip na ninyo akong patalastas lisod kay baunta ba. Nya, kamon lang sa isabot na ko ha. Sinabtanay lang punta niya. Dini lang takutob kay mutaas na sa ting ato ang istorya. Unya, ay mo kalimot. Tuslukas na diha. I-like sa taong ko. Tagay sa taong ko yung like yung taong. Ay. Unya, mubabay na ko ninyo ha. Uy, ayo, dagang salamat sa inyong pagtanaw sa kong video.